Yes, mga kagusok, maradyaw, na hapon sa inyo tanan. Dari na sa bugas, dari kagusok. Shout out sa mga viewers, mga followers nila. Yan. Pile doon sa si kagusok ko guys, pile doon. Yan mga kagusok, shout out, shout out. Wala ka na sab. Wala ka na sab si kagusok guys. Nakajakpat na sab si kagusok. Mga followers, mga viewers. Yan. Thank you Lord. Sa grasya na sab naabot ko man ni kagusok. Paldo na sab si kagusok. Shout out dia oh, mga kaigsunan. Yan. Mga suking soliran. Yan. Yan mga kagusok. Pasok na. Ato na siya tangon kay para ulihan officer. Yan mga kagusok. Parin ko na sa kagusok. Tayo doon na sab sa kagusok. Shout out sa mga viewers, sa mga followers niya. Nakapasa si kagusok, jackpot na sab. Kwarta na sab. Grasya na sab. Yan na kagusok. Magkagrasya na sab si kagusok. Kuman, kita lang mo ng kwarta na big money kada ko. Shout out guys. Shout out sa mga viewers, sa mga followers niya. Maradyaw na hapon sa atong tanan mga sulingaw. Ay si kagusok, jackpot na sab. Nakagrasya na sab. Di ba guys? Ang taong dali na masabtan, balik ka na masabtan. Ano ba? Ang tao na amok suki, balik ka na ang mga suki nato. Dili jud na mobidya ang mga suki nato guys. Di ba guys? Jackpot na sa kagusok, jackpot na sab. Di ba guys? Grasya na sab. Mga na mga kagusok. Salamat sa tanan, sa atong mga viewers, sa atong mga followers diya na sige lang lantaw. Lantaw lang muna kanunay ni kagusok. Tapos kagusok na sa mabayos po. Charot. Hindi po na ba? Pagdating sa panahon, ako na naman. Ngayon, kayo muna, ha? Kayo muna. Kayo muna ngayon, kahit mahirap kasi kagusok. Mahirap kasi kagusok. Mahirap kasi kagusok naman guys. Mga kagisunan, suportahin. Suportahin lang si kagusok o sa ato mga viewers, followers, follow na, i-share na ninyo. Charot. Lucky me, nampi nakdo. Lucky me ko mo.